everyone, Shari here of Cagayan de Oro, and welcome once again to another special episode for Shari Talks and Travels. And in today, guys, I am so excited because a friend of mine who came from Dipolog City is here in Cagayan de Oro. So guys, ladies and gentlemen, he is one of the multi-awarded vlogger. Multi-awarded. As in, multi-awarded vlogger diri sa Pilipinas. And I really like his content, more on history, more on the culture, the lifestyle, and also travels diri sa Pilipinas. So ladies and gentlemen, let us all welcome Kalukal PH. Hello everyone, hello CDO. Yes, hello sir. Followers ni Shai. Yes. Shai Talks. So, yes, thank you so much. So happy nga nakita na pud ka na diri sa Cagayan de Oro. actually, ni bisita ra gid mi diri kay naigianhing event po para sa akong amigo ba. Then, Yes. na-apoy time nga sa na-event, so manjud kayo. Kanang timing kayo. Salamat kay sa imuhang time for kanang allowing us to know you more. So, answer kanang sa tawag ani. Unsa ang kasagara tawag sa imuha? Sa akong page or akong Sa imuhang self? Akong self? Oo. Angga anak? Oo. Ruru. Ruru. Pero dili na siya ako tinuod ngalan. Oo. Kuan ako ngalan kanang unsa na. Kay kuan mo gud mahadlok og kanang ay dili ko confidence akong tinuod nga ngalan ba. Kay murag mo na siya something ang ngalan mo gud kay kanang murag makahatag nimo confident like before sa sauna mo gud mga classmate ako sa elementary kita kasi ngalan ako kay junior mo gud. Mo nang akong gikuan og Ruru. First name nako kay Roberto, then ang second name Rubio mo nang akong first syllable sa akong first name ug surname akong gisumpay din. Abi na mo na imong name jud. Ruru. Sige sir, kung one notable manggod nga kanami pag makita nimo si Sir Ruru. Pag makita nimo siya kay kanang gid mo hangkalo sir Salakot bagya pa. Yes, Salakot. Salakot. Why do you choose Salakot? Kuan before kani akong page dili gid siya one man bitaw. One man show para one man show then one man production. One man production. Dagid mi siya dili siya kalokal pud sa una. Lokalista ni siya kay grupo ni siya then so mostly ako ra ang mogawas then giplano na namo ni siya daan nga mura siya media type nga page. So dili siya kanang inusara lang. Dayon ganahan mi mag-involve og kanang locals. So mo nang kalokal then kanim good mostly siya ginagamit sa mga locals bitaw like farmers, fishermen nga mo na siya ginagamit sa lakot dayon murag pang Pinoy pud akong mga contents ba may ana mo ni murag himo na mo kanang sa logo ba na mo nga kaning sa lakot. So, lagit, nice kay siya, no? Kay kanang, I mean, manote gini mo siya, kita akong salakot kay ikaw, jud akong mahuna-hunaan because I think you're sa circle kay you're the only person or vlogger nga gawer og salakot and then more naka na siya sa imuhang personality bitaw. So, how did you start with vlogging, sir? Unsay naka-motivate sa imong anong nag-start ka og vlog? Wala jud kay kuan, wala koy plan nga mag-start vlogging kay work before. Naray ko an friend nako nga nag kuan sa ko push ba nga magsudlon ang vlog then night time nga among office kay tapad sa tourism office dito sa Amua dito sa Dipolog sa Dapitan. Nai ka ng vlog and vlog workshop nga nahitabo. So mo to start nga nagsugod ko then pag human ato na siya vlog contest ba nga pag human sa workshop na vlog contest tourism vlog contest para sa Dapitan City kay tapad ra man ang Dipolog ug Dapitan. So mo to una ni join ko then first video na ko to then na compete og kanang mga sikat pagod ng mga vloggers dito sa Amua. So naka fifth man ko. So one of the reason nga nung nag-start ko then a second video na ko nag-automatic siya viral ba. Second video sa Dipolog na ko gi-create. Mo to naka-push na ko. Then nahimo siyang nga na lagi mo to siya. And kuan ko day ma'am kanang morning na ganahan ko ani nga ingani nga type ang content ako akay lagi akong ganahan mga ginalantaw sa una nga mga show kay murag mga magazine type bitaw like mga or documentaries mga ingana same mga
pareha sa Aha ni Drew. Like napo kay ginalan ko nga bisaya diri sa CDO sa una. Kanang mura siya Bisaya. na si TJ Monterde gaya host. Mag TV. Oh, Mag TV. Mag TV na. Oh, yeah, Mag TV. Mag TV. Mo na akong ginalan ko sa una. Mo nang ganahan ko. Flow sa akong content kay murag mga something nga na. Na ako'y mga promotional content nga buhaton. Oh, lagi kay the way ka mag voice over kay kuan mura siya TV show guys, tanawan ninyo ang ganahan ko murag TV kay pina TV gyud ganahan ko mag-work sa TV. Murag mo po na siya kon reason kay before akong kurso kay dili jud ko ganahan na umana ko ang course kay dili siya gusto na ko ba dili ko ganahan. Man ko kanang Bachelor of Science in Hotel and Restaurant Management. Wow. Pero wala ko'y ganahan gina na ma'am. Gikuan lang siya nako para maka-gain ko kanang degree qualifications. Yo, apiki man kay sa una sa mo. Kay dili man may dato go dito sa Dipolog. Kailangan ako nalang ko ang ganahan ako sa una mahimong Filipino teacher. Kay Tagalog na ko is dili siya kuan dili siya sounds like Bisaya. Tagalog Kuan pod kanang ganahan ko mahimong nasa media kanang murag news kuan guro news anchor may nga bagay sa imo pero feeling na ako kay dili pala yung nga like ma-attract ka dara nga field. So basin sulayan. Disclaimer di ba ang mga biyahe ni Drew, Erwan Yusuf type of kasi yung mga pinapanood ko Erwan Yusuf, biyahe ni Drew, ug uban na nga lahi na nga mga documentary nga mga kuan similar gid sa the way pag dili na kay siya nako dili kay ko makabuhat og ingana kay so mostly kay dako ng production dili siya kaya lagi one man gani mo to gid before ako gid siyang visualize ba nga kani nga among page is ingana ang padulngan like maka-gather og mga ingani nga engagements na like mga promotional contents nga makitabo or mga brands kan ba pareha dito sa Dipolog mga ingana mo ang pero karon murag naghinainay na siya na feel na ako ang gamay murag kuan ang gud ko dugay na gud ko ga vlog undang pug trabaho paraan as in so nag full time nakakaron full time pero wala pa sildo meta maabot na siya sige so far sir unsa nga mga struggles ang imong na-encounter na ang struggles ng ma'am kay kuan kanang ma-burnout ka kanang sa field no sa field kanang dakay daghang contents nga buhaton kanang dili nimo siya ma-edit dayon like madugay siya din wala kang editor dili nimo siya ma-edit diretso dugay nimo siya ma-produce ba kay agi sa at that time magsapaw-sapaw na siya like sapawan ang isa ka video wala bitaw nga excitement nga mabuhat nimo tong unang nga video kay masundan sa ikaduha sa ikatulo like depende sa content pod kay pag samot nag-page siya and di ka ganahan sorry dili nimo ganahan dili ka type sa dili nimo type tong content ba nga mga buhaton so mura siya madugay jud ka unsaon nimo siya pag conceptualize unsaon nimo siya pagbuhat ug ma-deliver nga sakto engaging siya sa viewers ug sa mga tao. Lagi kay sometimes magud kay mark naapod sa mood ba naging content ka ganahan kay ka nga excited kay ka ma-produce napay content nga pag uli nimo mabuhat din nimo siya ba pag content nga pag uli gid diretso buhat diretso pagkaugma upload nga kay ang mura siya gibuhat og feel sa mga tao nga dugay kay buhaton pero nabuhat nimo isa lang kagabi di ba bilar-bilar mo ito pinaka struggles na akong lagi ang pinaka struggles ma'am lagi mo good like ako kasagara kay nako yung mga uban nga travel like katong nag-adto mig Hong Kong 11 days to have pero marag duha na kabuk akong Siargao wala pa ako ka-upload kana jud akong gihulatan wala pa siya nag-upload og Siargao niya wala ko ka-upload wala ko yun. Pero ikaw nagyapan ga-edit? Ako nag-edit. Ato lang isa ka video. Tapos kung nice nga video. Kay katong akong barkada ka na sila. Katong nag-join mo og kanang mga contest na kay editor o videographer. Katong contest katong dito sa Negros nga mo lagyo kay. Kuan ba nakita na ko like how tiyaga are you to do all the kanabitang sa imong voice over kay ga script gid ka? Amazing kayo. Like, kay mo lagi siya ganang TV type kay pero usaon ko mas madali pud na ko siya. Ikaw gid ka plastar sa. Ako gid ka plastar tanan. Ako siyang ginaplastar ginasulat kay pero
kuan mong good kay pag di na ko isulat, murag I think madugay ko dayon magbalik-balik og record. Dayon dili siya sakto og kanang ang video kay pwede ra man ko makakuha og mga daghan kayong clips. Pero ang akong mastorya og ma-state kay murag para mahanay siya ba magmamili ra din ko sa video na nako script daan. So dali ang flow sa pag-edit. Lagi no, nakakita nila ba nga more sayo mga vlogger kay sayon ra kayo pero katong itong gi-post nimo imuhang kanang bitang imo atag katong gi-post nimo ang imuhang script like mahana ko kay ako gabuhat gyapon kog script pero talag sara I mean dili kay always good ba pero nagikuan nga gabuhat ko og script sa mga mga reels bitaw nga voice over lang ko and nakita nako imo kay tag-as kayo og script tapos daghan kay kag daghan pagid kay to kanang kuha uban kay nalabay na katulang time nga murag whole December maguro to nga scripts or November kay murag daghan kay ko gigama nga kuan nga videos. Pero pero worth it jud kayo ang kahago no. So far sir, na kay mga 'di ba ang kasagaran gud hibawan sa uban kay nag-earn lang ta sa kanang sa Facebook or sa kanang sa Facebook nga mga dollars no. What ang naiuban nga wala sila kabalod na we also earn from sponsorship or mga brands. So, nang ga-earn na ka like na kay mga sponsors nga ga-pay sa imo like magpabuhat sila videos. Mao na gina ang akong earnings og kanang gabuhi na ako karon kanang promotional contents, brand contents dito sa Dipolog. So mao na gina ma'am kay mostly kuan man kanang wala gyud kay earnings sa earnings pero dili jud sa ingon nga parehas ana mga dagko sa Meta na maka-earn pero mga gamay ra gyud dili siya kaya sa usa ka sweldohan sa usa ka ordinaryo nga employee ba nga inaman ka na grabe jud gamay kay imong makuha dili jud siya pareha sa kuan sa may na lang gid nga naay kuan kanang promotion sponsorship o sa mga brands X deals without X deals pod especially sa mga brand nga dili pa established like one of my kuan man good akong tagline na ginagamit is suporta lokal. Yes, suporta lokal, di ba? So which is very helpful sa mga business na nag-start pa lang. Kasi sometimes mag-ana sila nga exchange deal lang karon ma'am. Tapos pag mag-grow na ilang business, pag exchange deal lang sa opening din, pag mag-grow na ilang business kay tawagan na gyapon to nilang mga vloggers nga nag-help sa ila with a pay na dayon. So may iwan nga na. So then mostly dili ra pud kay ta mag matters sa kanang sa monetary. One of the kanabitang nakanindot kay maka-create kag kanang connections networks. Hey, mo na pong friends, ano ba? May matagpuan mo. Wow, mostly of my friends now yung mga business owners. Mga business owners. Wala na muna. Si Kento, tanang mga best friend niya, mga business owners. Business owners na yung friends, di ba? Dili na siya, dili man ko yung before. Bisag basta-basta na siguro tsaka lahi pud nga makamit ka og other tao sa other walks of life kay mas masabtan nimo ang ilahang mga character, ilang mga experiences, mas muwaidan ang imo ang pagsabot sa mga tao. Kung anong ingana the way sila mag-istorya, the way sila magkunon niya usay ma-adapt pud nimo ang ilahang mga good qualities, di ba? Or ma-apply nimo sa mga business owners. Ma-apply nimo. One of akong gituhan ma'am is one of the usa ka baligya gyud sa mga business owners kay dili ilang mga first product nila is dili ilang mga negosyo, mga own products, mga service nga gina-offer kundi ilang personality. Kay mo may pag ma-attract kay mo, di ba? Magkigkuan ka sa paganay. Pakikuan og clients. Yes, makig-deal ka clients kay kuan man mo na imong approachable buutan mostly sa mga successful kuan kay mga buutan sila no nya kanang dili sila like gatan-aw sa level sa tao or uniform na ka level they kabalo sila mo respeto. Bisag unsa ka nga level. Sir, kung nakay gusto iingon sa mga gusto mag-start og vlog unsay mo ang ma-share sa ila ha? Ako ma-share lang sa mga gusto mag-start og vlog. One good, usa sa akong reason nag-start ko kay murag ko nang dili bitaw like nabantayan ako karon ba. Daghan na kay vloggers. Yes. Daghan na kay vloggers pero ilang main purpose, ilang bitang purpose kay maka-earn. One of the purpose kay maka-earn sila. Ako kay murag dili na siya may one basta ganahan ka
maundangan na nimo pag wala bitaw kay imo bitang goal lang is maka-earn. Oo. Maundangan dili jud nimo sa passion ba kay maundangan na nimo. Like akong unang maingon just create katong sa kuan mo gud ma'am sa vlog workshop or akong nakuan sa usa ka speaker dadto. Oo. Ingon siya don't mind the numbers of the views and the following along the journey. Just make it a quality content. Kay kato siya nga content creator kay kuan wala siya following. Gamay ra yung following pero nag-earn siya through making quality content sa mga brands nga idol sa iya, mostly kanang sa mga tourism mostly kato mo na yung ginabuhat nga videos good. So quality content lang kay karon nung good kuan sila to follow ana ba makuha nimo to follow daghan kay vloggers karon nga daghan kay following pero ilang views kay dili wala nagmatch sa ilang numbers of following ba kay agi sa lagi no follow wala mo dang engagement pag nga na mabaw-an nimo pag legit followers kay mas daghan gid ang engagement kaysa sa number of followers. Parang doble siya, no? So sige lang pagbuhat og kanang content nga gusto nimo buhaton. Kanang murag pares ako murag kanang wala bitaw dream bitaw na ako nga wala na ako nabuhat. Wala na ako napangandoy. Orag ikaw na ginang mupuli kay biyahe ni Drew. As in tanawa iyahang kuan guys. Tanawa iyahang mga content sa murag mo na akong kanang wala na ako nabuhat bitaw. Before nga dream na ako. Like karon mura siya through vlogging, mura siya na-reach na ko siya. Grabe kay ang vlogging. Lahi no, pag passion nimo ang vlogging kay ang kalipay nimo kay lahi ra jud. Dili siya kanang mura naggama like video like lang video lang dili gid siya video lang. Dili siya video lang gyud. Nag-effort niya. Najud siya effort nga ibutang. Pero dili pud siya dapat kay uban mo kanang kuan mo ganahan instant bitaw. Wala jay instant guys. Mostly na instant pero kuan mo ang vlogging like lain siya di ba? Like kita lain nga type nga vloggers uban kay gina-use nila ilang personality, ilang character para maka-gain og views pero sa artista ba. So sa ato among type kay mura man siya murag media type no. Murag nasa mga mag-post og kaniing naing ani ana. Uban kay mag-entertain di ba? Lain mo tag niche with tawag niche. Kung gusto ka nga na imong video ay imong fan audience, nga na ang buhatag kana imong ganahan pag-entertain sa tao, mao koy buhata. Mo na ilang ingon nga ang vlogging is makahatag gid siya sa imong og trabaho actually. Kay wala ka balong uban nga editor na day kaani nga page, graphic designer na day kaani nga page or videographer na kaani nga page. Nikalit ako kay nga na. Di ba? Wala binasa sa ako kay hilig na pugdaan og kanang photography before ko ni enter og vlogging na ko'y camera daan. So photo lang good. Murag ka nang sa college days na ko kay masuya ko lang ayuso ka yun ginagama ko makalaag ko sa una ma'am kay ako mga classmates sa college. Yung guno to si kuan kay kabalo mo picture. Makalaag ko kay kuan malibre ko sa laag. Kay para ako may picture ako may picture mostly diskarte jud kay ko sa college like gamag kuan kanang ako yung magamag mga assignments para apikim good may dili may para makalibre ko ba magamag assignments projects ng classmates ana para mali gid siya daan imo diskarte gid siya. Diskarte gid siya. Dili siya like basta-basta ra gyud. So thank you so much sa imong story, sir. Thank you kay ma'am salamat kayo. Invite sa Shy Talks. Basig nakay gusto pasalamatan. Ako pasalamatan jud kay akong mga friends nako aga-push nako ani kauban ako before kay sila gid kauban ako before as a group karon kay ako na naman isa thankful gid ko nila kay sila jud ang ga-push nako then napagawas nako diri tanan ang akong talents nga pinaagi nila sa pagtabang nila nga karon wala namang gud sila so pero sila may reason nga nung na ako diri okay sila may ga-push nako dayon sa akong family mag-share gid sila sa akong mga friends, especially sa akong mga college friends, grabe ang suporta lokal gid. Every time mag-post og video kay mag-share gid sila. Dayon kinalasan sa Ginoo. So thank you then. Mo jud na siya reason nga naabot ta diri og
hope nga napagid tayo maabdan. Lagi. Mas God ra gyud makabaluan na. Lagi, no? Hopefully, praying na ma-reach ni mo sir imong mga dreams. Thank you so much for sharing your story niya. Magkita, hopefully, na pa yung second. Ay, no? hopefully, Magbalik ni mo diri mabalik sa ka diri. Cagayan de Oro. Mabalik ka diri. Thank you Thank you. so much. Thank you so much, Thank you. everyone. Thank you so much, Kenta Travels, for Thank you. checking our video. Videos. Thank you so much, Apostrophe Cafe. That's all for today's video, guys. Thank you so much for watching, and please like and comment and share. Bye-bye. God bless everyone. Thank you so much, Kalokal PH. Thank you.